Okay. Oh yeah, hayaking life. So, nag-absent ko karon kay mag-vlog ko. Bitaw guys, sit lang, prepare ako. So, namis payag. Ah, excuse me. So, medyo runny nose ko. Um, runny nose ko pero wala man nang kogi. Nang coughing gid ba. So, dere lang runny nose lang. So, di ni siya COVID. Opo po gilantan. Nadaot try siya kay na unsa ko na naulanan kunana. So ako pong mga bata uban is karani nose gyapon sila kay tinaw nga sipon ba pero nangaulian na sila ng mga bata kay nangud sila vitamins maintain. Ako wala. Kami daw sa akong asawa. So wala mi. Wait lang ha. Tcharing! Ako pa iwasin mo niya pero hindi ka makuhaan. So, ano to siya? Nung nag-leave ko karon kay birthday na ko hapon. So, kaduha ko mag-upload karon para silbi ma-pop up na ko. So, mga to siya. Ah, so, karon akong i-discuss sa inyo ha is about sa to. So, sa to na pwede discuss sa punto ko i-discuss kaso lang kinanglan siya og kaning fan ba animation bitaw which is di na ko ginahimo dire. So nakoy isa ka account sa YouTube dito gabutang og mga animation ako nga videos. Pero mahirap po na ko ingon sa inyo pag daghan akong followers dire nga YouTube. So okay. Actually kita ganahan makita perminti og kani bitawng comedy something na ba. Kita ganahan og informative and opinion something na. So pero sagdi lang mabot ra po panahon nga mahitabo na siya ganana. Pareho na to kan is tao or first nga tao nga gahimo og reaction videos na ba. So daghan na po siya followers is pwede siya mahimo reaction videos which is soon buhaton nga po nako mag reaction videos gyapon ko siguro lang o dili pa ko sure. Ito birthday na ko gahapon, so salamat ko sa tanan nga nag-greetings. Actually reminders gito kay pati lagi akong wife nag-remind sa ko nga birthday na ko kay nakalimot ko. So limaw ko kayo di kay ko usual ga una about sa akong birthday. What the oh my god. So naay mga insekto sa ako ang duyan. Mukha kaya. Sige na lang. Dali na lang ko. Ayaga eh. Ito sangi. Dark pod. Ma-dark pod ko. Na lang. Okay, so digid may ako paminaw kay tungod sa malipinot ang ilong ni runny nose. Kaya tungod di sa kalit nga ulan karon kay dagan kig tendency nga maulan mana nga mo to siya mana nga natay runny nose karon panahon na. So wanta current events ta. So karon akong i-chika sa inyo is regarding sa China ug sa India. So
duha sa pinakataas og population sa tibuok kalibutan, China ug India. So actually murag nagsunod na siguro na sila sa USA, China, then India. So ay dila China, USA, then India. Magsunod na sila. So muna sila ang pinaka-top. Actually ang India is gamay siya tanawon sa mapa. Pero dako na siya ha. Dako na. Tungod na sa klase sa mapa nga to ang gisunod. Daghang nag-ingon nga dapat utrohon na to tong mapa. Silbi ang mapa magud na to nga tong gisunod is mura siya og sa next time ako na siyang i-discuss is mura ito siya sa globe ito siya gikan kanang lingin ba ang earth. So mura ito siya og gihimo na to og pad, di-stretch din nato equally. So ang scaling niya is dili gyud dingon nga scale gid siya sa iyang tinuod nga size by land area. So nagani gaingon nga bago pa na ko na nabalaan. Example, ano itong Canada na. So as mas dako sila with the India na. So ang India tingala mo dako kay sila population niya, gamay kay lang area. Dili na inana gid kagamay. Mas gamay sila sa China pero dili gid na inana kagamay. So maingon pud ta nga pobre man ang India ba. Sa una maingon maganita nga pobre ang China, di ba? I think mga 10 years ago maingon tayo pobre ng China ba. I mean dili pobre ang gobyerno pero pobre ang mga tao. Until now dagan pobre nga mga tao sa ilaha, labi na sa area nga gi-industrialize, nawad-an sila og mga agricultural pero napo area sa ilaha nga hindot ang agriculture ana ba. So karon na industrialize in China, so daghan gid sila area nga kaning si tawag aning nanay mga industrialization. So ganun tabo pa karon same gyapon sa India. Ang India is daghan sila population. Oo, pobre gyapon ilang tao pero dili pobre ilang gobyerno. Dili na sila pobre na ilang gobyerno. Pobre ilang tao, ilang mga tao. Kay kuan man kaning gamay og return para silang tao, gamay og income. Of course is if padako nila ang sweldo sa ilang mga tao pod, wala po mo invest sa ilaha, di ba? Wala mo invest kay investor. Nya isa pa sa daghan sila population, daghan sila og anak. So ang uban bitaw ga-invest sila more on education. So back ta sa topic na to is na border karon sa India, or I mean border along India and China. So dito sila gaaway karon. So nanay mga physical attack gid, nanay mga sila yung mga balos-balos. So which is nanay casualty both sides, and wala kabalo if unsay lang gusto i-trigger ana, pero galali sila about sa ilahang territory. Okay, so territory is really important kay tungod manggod na sa ato ang mga kinahanglan nato resources along that territory. Then isa pa sa if ancestral claim na nato daan sa ato ng mga ancestor, is kinahanglan nga makuha nato nga territory para gud sa West Philippine Sea. So gina-protect gyapon nato na. Kaso lang dili ta kasupol mo sa China. Isa pa sad alliance nato sila. Alliance sila sa atong presidente, and at the same time non-economical siya. Kabalo mo ano, gamay ra tong kita along yep. So gamay ra tong kita along West Philippine Sea. So dia is gamay ra. And isa pa sad kung na magaling chance kinahanglan nga makuha na to na, pero kinahanglan nga naay mga ruling ba. So di ta gusto nga kanang gubat-gubat. Pero sa ilaha musukol ang India. Ang India grabe sapian niya kung kay na sila og gobyerno. So ilang gobyerno na sila yung mga ko murag naam sila yung nuclear. So naana gyapon sila. Mo na naka hadlok, di ba? So gibalitaan lang ta mo. Siyempre musukol man gid ang India. So if may tabo manggaling na napay Vietnam, I think murag
nagyapon na sila border sa with China. So ang China karon kapang bully man, so mo na nga tungod siguro na kay powerful pud sila or napud sila ancestral claim, pero both sides na yung mga claim. So pero sagdi lang di nato na naon nga bully na siya, which nalatay kinatawag nga mga ruling international court or natawag nato nga bilateral agreement para ana. So both sides mag-agree para ana. So I hope nga mahuman tanan nila peacefully unta gyud, and all of it will end up sa mga taas nga peace. Okay, so yan po na to na tanan. So nagwashing na ako asawa, mahuman na po ako ang first 11 minutes. So madto sa kurad to, and thank you for listening guys. This is Ino. Okay, 1 2 3